Nak, tanawa na ko rin ako. Hoy, usa man na? Nakadaog ko 500,000. Hmm? Tanawa ba? Tanawa ho. 500,000? Sus, may tisultihan ang wadlawa ron ba? Tanawa ho. Sa kanya? Kadaog ko 500,000. Yes! Yes! Oh, kadaog ko 500,000. Yes! Kadaog tayo na birthday ani. Nak, tanawa na ko na ko. Di ba nakikadaog ko 500,000 ba? Nak, tanawa na ko rin ako. Hoy, usa man na? Nakadaog ko 500,000. What? Tanawa ho. 500,000? Sus, may tisultihan ang wadlawa ron ba? Tanawa ho. Tanawa, 500,000 na. Besta na to be. 500,000 lagi. Tanawa. Asa ko siya? 500,000 na oh. Ikuan daw, Ay, Gcash. karagon? Dahil yung convert ni ron. Nasa yun oy. Ka ba kay giapilan nga mga pa-promo diha? Tinuso rin na kinamig. Ikalit naman text ako ah. Napa kay giapilan nga mga promo pa nga para makadaog ka ani inani kadako? Open ako sa cellphone. Yung text naman galit. Tinuso rin. Okay, 500,000 na. Binasag dayo na convert niya ani. Basig scam na pa ha? Unya, imposible mo kay mo daog tag 500,000 dato tag kalitan na. O sa may scam. Kung man sa kung 1.5 kaya makliming akong atong daog. Madayon ang convert yan eh. Kung lima ka baboy akong order, adayon to mabayaran to ron. Dali 1.5. Pahala ka di kumutuo nga ni daog ana ba? Di jud kumutuo, imposible kay mo daog kag 500,000 nya wa kay giapilan. Na di jud kumutuo. Damay akong pambayad ani sa motor. Adi ka pahiram? Kung makuha ko ni hindi tagang barato ha. Dito layo mag-birthday. Pantay lang ka. Yati, basi makubra niya hinuong tinuod to 500,000. Pa, dara 1.5 ko ani. Ay, Bik, nara mo niya di ay. O nara 1.5 ka? O, pabuta ko niya kay magpalod sa ludas na ko ni para Sige makuha. ko na mo hatag kag barato ana. Pahiram ya kag 1.5. Tagal lagi ka expecting dunia ni birthday ha ni ron. Sarap ni Bik, tama ba ni? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 500 tibo 500. Eh, tama yun eh. Luda na ko to siya para ma-claim na ko to kung daw. Ito na ko. A few moments later. Pa. Oh, nak, asa nang barato nako? 500,000 maka to. Tagay tag barato to be. Ito malakwa mo manirepes ako anak. I-block naman ko niya. Ito malakwa mo manirepes ako anak. I-block naman ko niya. Nah, daan palagi nako. Iskam lagi to. Hindi pa sa 1.5 mo nak. Nausa ko man ako pangbayad sa motor to ron. Hindi lagi. Mangutang ng taglaing mo Daan na. palagi ko iskam lagi to. Ikaw magud mo ko tuon ako gud. Nausa ko na to. Nak, Anak, sa ako manirepes.